Tugnawa. Baha pa jud. Good morning ga, another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ikapitong adlaw sa ato ang running challenge no. Medyo lain niya po ng panahon mga ga. Sige ga puguan-uwan, dagom-dagom. Pero dito magpadaan ng lain nga panahon. Kay daan natang lain og tungod aning lain nga panahon mga ga, giubog isipon ko. Pero iya pun ta padaan na kay bonfighter man ta. No? Dapat mo pahit kada adlaw bisan pag unsa kalisuraton katubang maong pahit lang jud ta bermega ha, bahalag magkinaunsa pahit lang gid ha. Taga na taga, let's go. Loy kayo mga gaw, naligsan ito nga padaplin. Dihal na siya. Loy kayong iro mga gano, naligsan ba na nasa tunga sa kalsada nya. Loy kayo. Atong gipadaplin kay patay lang to siya. Nya, og dito ipadaplin. Matabas-tabas mo to sa kanang ubang sakyanan ba no? Lang gusto mo padagan dugay makabantay. Maligsan po, maputol-putol tong lawas. Mahimo tong corn beef. Corn beef ni iro baka mo corn beef. Okay ato sa dito mga ga. Mainta makita to sa tag-iya no. Makailhan pa to siya kay wala ko mabungkag yung lawas. Mahipos to niya. Malubong tog tarong no. Padayon ta mga ga. Pila na ni kadlaw naglain ang panahon mga ga. Ug kapit na mag-usa kasi man na no. Mao gini hinungdan sa tong ubog sipon kay nagdagan to singoton ta. Mo taligsik og kalit. Lami. Kayon siya punta. Let's go. Fight. Murag sunod adlaw mga ga. Sayo na ta mugikan kay naro mo duhan ta kay dahan na sakyanan nya. Delikado ayo sing matapsingan ta. Ulit na ta mga ga, feel na ko ba? Kaya need na jud ko mo trabaho mga ga. Kay murag dugay pa jud ko maka-income diri sa atong pagbuhat og mga video no. Unya, maikog na ko ilang mama og tatay, sige tag standby, sige tag pabuhi nya. Tako na kay ta. Murag kinahanglan kita manarbaho, pero padayon ra gyapon ko sa pagbuhat og mga video. Hangtod sa sunod higayon mga ga, palain mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.